So kini atong challenge karon mao na sa disiya ang guess the title of the song challenge. Okay, ma'am. Oh. Ang premyo ani is 500 pesos. Dako na gani. Oh, dayon ikaw usara mo answer. Yes, ma'am. Oh, ikaw usara mo answer. Dayon nara mo 5 seconds sa pagunahon na og unsay title sa kanta nga akong kantahon. Okay. Yeah, ready na? Tutong tagsak. Ready na, ma'am. Kanta, ma'am. Ultimo mangluwa ya bag tingog. Ayaw lang mo pang hinaway sa akong tingog. Ang importante makatagaan mo. Yes, ma'am. Paningkamot Ernesto, kay wadyo ka na kwarta ba? Yes, ma'am. Sige. Yeah. Una tutong tugso. Yes, ma'am. Na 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 na. Isang linggong pag-ibig. Correct! 500 pesos. Wala may nanana nga lyrics na isang linggong pag-ibig. Di ba, mauna yung tag-anon. Title. Oh, title. Next. Ernesto. Ma'am. Na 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 na. Na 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 na. Tay nana. Na na. 1, Na. 2, Na. 3. Perlition, ma'am. Ha? Perlition. Wrong! Wrong! Wrong, ay, wrong! Wait, ikaw, alam mo, Koy. Ma'am. Na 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 na. Na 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 na. Pasayaw ako, day. Correct! 500 pesos. Tatay Pusot. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, kana. 1. Halika rito. Wrong! Pin mo ako. Tatatagsok. Kaya, ma'am. Ah. Wala, ma'am. Bintana ng puso. Correct! 500 pesos. Ernesto! Ma'am. 1,000 Ini, syarog dia kanser ane. Na na na. Na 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 na. 1. Lorena, ma'am. Correct! 500 pesos. Ate ko na sa'yo, nabugo Ikaw. Ikaw, kanang alam mo ko eh. Na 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 na. Kinsa siyang nagpangga nga labaw baka naku. Kinsa siya? Correct! 500 pesos. Next! Teka, kinsa siya? Tatay Pisot. Na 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 na. O kinabuhi! Ha? Mo kinabuhi! Yugyog ko din amo ka! Kung imong pugson, muukok na lang hinon! Masay title? Ong imong imnan, way hunong iyang inot ka! O kinabuhi! Okay na buhi. Correct. Next. Totong tagsok. Ma'am! Na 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 na. Alindanaw! Wrong. Aw! Ikaw Sara. Usan! Ernesto. Ma'am! Na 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 na. Ito, klaro kita, ma'am. Ito sa ako. Lagkaw, ma'am. Correct! 1, 2, 3, 4, 5! Yeah, next! Next! Kini, last! Nabali. Last! Last na siya, ma'am. Oh, last ni. Kini, last. Kisa mo to? Si Ako to. Alimakoy. Alam mo ko. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Sa to kita, ha? 1 2 Usahay. Ha? 2 3 Usahay.